Kabalo ka ba mga kapuso nga nasinati natong mga pagulan o ang sugod na pagpakita sa hanging habagatang kasadpan dili bot ipasabot nga sugod na ang ting-ulan sa Pilipinas kundili transition period gikan sa iting init ngadto na sa ting-ulan kay dunay gi-follow ang pag-asa nga criteria una singpit nga ato nang ideklarar officially nga ting-ulan na kini mao ang sa 13 ka mga istasyon sa pag-asa nga naa mahimutang sa kasadpan bahin sa Pilipinas, kinahanglang 7 niini makasukod sa 5 ka sunod-sunod nga mga pag-ulan ug total amount of rainfall nga 25 millimeters or more ug dili mo minus sa 1 millimeter of rainfall sa 3 ka sunod-sunod nga pag-ulan sa 3 ka adlaw. O kinahanglan usab nga dunay dominanteng hangin gikan sa habagatang kasadpan o kasadpan nga mohuros sa western portion sa Pilipinas. Busa karon kay balo ka na mga kapuso. Para sa dugang detalye, mahimong mo bisita sa atong official website bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Maukadto ang pinakulhayng kalambuan sa dagan sa panahon, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Mayang hapon.